Maayong adlaw higala. For today's video, nakatubong na buta. Akong gisulayan og sud diring dapita kon bugnaw ba. Halaka kay perti na kong limuta. Kay di pa man di ay saging sa bagta. May nalanggani kay dili kaayo marites siya. Wala kayo ni nga ang bagta higala. So tara na, padayon ta. Ug sa dihang nakasulod na ta, bugnaw raman pod di ay diring dapita. Ug nagpasumangil tagtan-aw diri sa school supplies. Apan nagsuroy-suroy ra di ay ta higala. Ug diri daghan tag nakita nga mga mutuyok kapalabad ug magdalag hangin. Aw unsa ba? Electric fan man di ay ang tawag ta aning mananapa. Ug pasensya na kay gikan pa sa mga layong bukid ang inyong higala ug nagpadayon ta. Ay ka, nuna na pud tay nakita nga maanindot sa atong mga mata. Ug sa dihang atong nabasa ang nasulat diring dapita, for not sitting man di ay ka. Papaliton man di ay ka ug siguradong makalingkod ka na. So babay na lang nimong bangkua ka. Kay wala pa ako'y kwarta. Hala padayon ta. Ug naunsa na ba ang kalibutan ta? Hilabihan kamahal ang mga palaliton ta. Ug igo lang usa ta sa pagtan-aw higala. Mas maayo nga igo lang ang budget ta. Aron dili mapun-an ang mga bulingon ta. Ug sa pagkatinuod higala, sabon lang ang tuyo ta tinihing dapita. Kay ang labanan nagpaabot sa akua. Ug kay may bata man gud ta, nagkuha lang pud ta og makaon para kaniya. Ug mimbalik na pud ta diring dapita. Aw unsa ba? Magpapalit man di ay ning bataa. Ug matud ko pa, dili na kay may notebook ka pa. Hinatag ni Gwendolyn Garcia. Mibalik na punta diring dapita. Nagkuha tag ikabubho sa buhok ta higala. O diba nalingaw ka kay kumpleto ni diring dapita. Ug magpili kara. Ug ayog saba higala. Gitunga ta ang usa ka dosena. Kay 200 ray budget ta. Pagsulti higala. Kung makarelate ka ba? O kung dili ba? Daghan man gud ka o kwarta. Punit lang dayon ka. Inubanan og pushcart nga perting dakuat, di ba? Bahalag naglimitado ang atong kwarta higala. Basta ang atong pamilya gikauban ta. Ug malipayon ra. Ang importante, wala tay kabalaka higala. Ug nakahibalo na ta sa kinabuhi ta. Nga mas belelhon ang kinabuhi ta kaysa sa aning mga butanga nga lumalabay ra. Real talk ta diring dapita. So tara na, magpa-counter na ta. Tan-awon ta og insakto ra ba? Ayay ka kay milapas og 200 higala. May na lang kay may sinselyo pa kita. Ug ang total higala, salamat kay 206 ra. Ug sa dihang pagawas ta, mahilingan na pudi ay ning bagta. Unsabay mahimot ta. Ay mangagda na lang ta sa Lady Guard sa saging ta higala. Matud ko ba? Pagkuha miss, snacks ba? Basin o ganahan ka. Sa tubag pa niya, salamat ma'am. Humana ko og snacks. Og nagkatawa na lang ta higala. Og diri na lang sa tataman. Og ang Ginoo man naa naguban kaninyo. Bye-bye. God bless.